Anyang laki din! Bambi, ada customer. Ay, kata si kasumon Ay, banak pa'y laang man. Jak kaalaan na di abakit. Ha? Nakasungsong. Sino ay bakit tidak takamatang? Ni Ma'am Alejandrina. Anya? Apay, awan lang atanti sa bali a parlor, mabalin na ang papanan. Kun nga rod Ala, ingka si kasunan. Imbagkan ka at kabaalam adanggayan ti ugali na. Pag gumamot mang tin ititip, numero 1 mat nga ron ako ripot. Gagangay ti retired a principal. Bakit pa'y gayam abalasang? Iso, talaga super na nakaungungit Nagkrigat sa laan ugali na. Good morning, ma'am. What is good in the morning? Nagpintas ka. Ay na. Bagay ko ka di mo lang na ito'y suot ko a bestida. Awan, ma'am. Bagay mo. Bagay mo. Kas kalamapan mangisuro manen. Hanggang retired ako na. Kastuyat nga min idi nga agbadbado, numapanak ang trabaho. Amok mama si kagat retired principal. Agpakidayak man. Ay na, ma'am. Adaan mo ka style kiday, abangay ka. Sigurado pumintas ka pa Anya day tangay style. Diyan ngay natadam ti ipos na kiday. Oh. Papintasin na kada diyan style, ma'am. Ti awag da jacket killer bros. Kailan bros? Sige. Padasak man day ta. Ang medyo dangin hina na, ma'am. Ang sure mo ta pumintas ka. 999, ma'am. Swerte ang numero. 999. 999. No problem, Bambi. Kat no magusto ak ti arabid mo, agsubli ak tumanen dito'y parlor mo ng agpakiday. Ay, buena mano, swerte. Sige, mahal nga ron, ma'am. Agtugaw kan. Tay sa ganat na gamit ko. Sigurado am anay sterilize na gitagamit mo, ha? Okayness and boom! Pak! Ganun, ma'am. Alejandrina. Lalpasan the killer bros mo. Tangsi na kiday. Nagpintas ka, ma'am. Pang Miss Universe ang peg ti kiday mon. Bagay ko ka di mo lang. Of course, bagay mo, ma'am. Pimintas ka pa'y nga rod. Oy! Umasidag ka man dito, girl. Darasam! Ada pukpukisa. Apay ayan. Bagay na ni ma'am da ito kiday na. Saan ka di? Ha? Ay, wan! Pimintas ka, ma'am. Ay, okay. Manungay ti bayadak. 999 lang, ma'am. Dahito iti 1,000. Ay na! Thank you, ma'am. Keep the change. Wow, galante! Galante. Amom ka diti agkwenta, Bambi. 999 ti bayad jay kiday ni ma'am. Sangaribo ti inted na. Piso lang ti baryana. Galante. Tuwala ka man. Mano ayat ti bayad ti pakiday. 60 laan san ka di? Ayunan niya. Di super duper sobra da ito yung bayad na. Negosyante ka talaga, Bambi. Drinuwingak lang, matikiday na. Plus sales stock. Naka 999 ako na bigbigat. Magic Banana! Umay kayaw gumatang iti Magic Banana! Pang pa-good vibes, pang papintas iti kudel para ka iti babae. Ken kang ronana, pang paragsak iti biyag. May kayaw nalakalang, presyo agawid. Ay, umay kan Miss Beautiful. Umay ka gumatang iti lakok ang Magic Banana. Nagdadakkel daw. Sa balaang mo't dagita, apay nga the magic na. Ay, Miss Beautiful,
saan na basta banana da ito lakaw? No, kaninyo da ito'y, saan kayo lang nga pumintas? Umatindog pa iti pasensyayaw. Oy, sika, respetuan na ka. May sa ka retired principal. Iso asaan nak nga awagan iti Miss Beautiful. Ay, Madam nga ron no kasta. Kandi nakida-kidaya na kasta. Nagawan ka ta respeto mon. Ay, sorry ma'am. Tapno maawan day ta ungit mau. Gumatang ka ni tilakok a magic banana. Kastay ko na, pang paikat iti stress, pang paatid daw iti pasensya. Sagmamano, Talo a pirasaw. Kaya't nasawain, I love you, ma'am. 50 pesos. Ay no, naimas, nasamay a magic banana. nagnginan. Sangapulo a pisos mo na. Ha? Ay, awan pa'y iti puunan na, madam. Ang, sige, mabalinag, presyo agaway. Mabit lang, mama, ta isupot ka. Grabe mo't day aging matang itilakom a magic banana, tata. Sobra mo't di pa nagtawar na. Kuripot. Wan nga raw. Sapay kunana a retired principal ka raw. Ang nalaing mo at umawar. Ganun kagap-gapo na lang iji parlor mi. Nagpakiday. Kat saan mo't a nagreklamo idi siningir ni Bambi iti 999. Ha? Isumilagam anay dumdumat ay kiday na. At ada nagbalin asungit silang ana. Nagkuripot anya. Kurang nala adawatan ng jelako kasaba. Ah, tata. Padasok man araman ng daytoy lakom a magic banana. Ay kit mo na. Ramanam tapno pumintas timod ma. Tilay bagbagayo mo't tata. Tapno laang makalako kayo. Ay, pagdobit Ado ti binipisyo ti saba iti salon at tayaw. Manu akilaw ti katangan. Ginulpim sa amot tun jelako da asaba di ta palengke, girl. Nalakang amin, iso agim matangak iti ado. Saan ka di a paboritom ti saba? Depende, ano ya klase asaba ti dak nakamatang? Sika talaga. Tilamanan sumsumrak di ta panunot mo. Saba, kayat ko ang sawan, lakatan, kantong, wano dipig. Siga talaga. Kat, tay tamat ti kayat ko asawan. Ramanak man nga ro dito ginatang mo asaba. Ay katramanan ta, sakbay ama overripe. Tako na di aglakla ko, magic banana kano day talako na. Ay na, patsimmat. Adaya mo ti magic banana. Kunana laang mit atap na makalako. Kat, iso ah. Na, ramanak man. Opo, nagimos sa talaga dito ginatang mo asaba. Oo, kamat amangan Bambi. Pudno, nasamit. Ramanang namin Oh, magic sa talaga. Tita, anya nga iti pinalingkem? Dayta saba. Day tala ang talo a piraso asaba, asaan pa'y analo umunay? Nangina ti gagatangan ita. Naskan ngagtipid. Agtipid, kat nakapakiday ka manan. Oh, nadlumugayam to'y kiday ko. Kat anya nga'y, kasta ti uso nga style ita, tita. Aya! Sulit nga rod ajay imbayad ko a 999. 999? Nagninamatan? Syakla ko man atin ang kiday kan kanta syak ti binayadam iti 999. Sana bale, napintas mo ti resulta na. Kanyak pa tiyan nga ammom ti mangkiday. Day talang mat mangalay ti BP kan sugar blood ko ti ammom nga ramidan. Private nurse nak, auntie. Sanak a beautician. Mabisina kun. Kanagman da ito'y may saasa ba? Muray ka numami nun. Ay, makapaboring mat. Maboring ka, asyak ti kadkadwam. Di nakmat ngamin palubusan ang mapanagaw ting kadagiti barkadak. Katasino nga iti kadwak dito'y balay. No nakiasawa ka kumangamin edi akas ipilpilit ni lolo ken ka. O di adda kumakadkadwam ita dito'y mansyon mo.
dapat ka tinabati dyan sa baginatang mo. Taapay. Kaya't ko pa Indulin kun kanak matanday chay. Nagimot kan. Mangtid ka man iti maysa. No, manuntikin nan mo. Ita, dumawat ka pa ilaang. Sa baling agpaiso tiraman na si ka. Kasula magic agpaiso. Ay, mapan ka mo't gumatang ano kayat mo. Dapat nga ta? Jaklaan mo ta medyo lumakayin jaglakla ko. Ha? Nalaka mabirukam, ta ipukpukaw na, jila ko na. Magic banana! Umay kayo, ano man ang tilakok ang magic banana, pangpatid daw iti biyag. Nagiti agngangabit ita, umay kayo, gumatang. Ito'y maglagayang masunat ipaglaklak ko iti sabang. Ay, gumatang ka, ay naimas na ito'y lakaw. True. Iso ngay mayak ta gumatangak. Oy, da kayo, gumatang kayo ni tilako ni Manong... Cardo! Ay, wen! Manong Cardo ang magic banana. Ngamin, ad aftertaste na no kanam. Love! Charot! May kayon! Umad-adudan, umas asidagan na kita gatang, nalaing ka ngayon dorsera, baklita. Sige, libre, nagpili ka, iti kayat mo. Siyempre, tikayat ko tinatangkad. Ha? Tita! Tita! Apayakas la excited ka, Nagimas di ginatang mo asaba. Idikinan ko. Kas na nabiyag tiriknak. Oh, ay nga kalukwan na itay pagpagam. Apay atalo lang ti ginatang mo. Ninayunam ko Itad mo dyan sweldok, tamapanak gumatang iti maisa sapad. No kasta, pudno di ipukpukaw di aglaklako. Ang magic banana di lako na. Tita, kasarsarita ka. Ha, ay niya di kunam. Diyay sweldo kon mapanak gumatang iti saba. Ay na, saan basta-basta sa baday chay? Ti awag day jay kat magic banana. Kasta ka di? Isumat lagayam Naggatangam iti dayjay? Among Bambi, adamat gayam sweet-sweetik mo anya. Idi adda sabak, inikan ka. Itatasi ka tinapan gimatang, ilamlamang mo jay ginatang mo. Mapan ka gumatang Kinan ko amin na. Ay na, pangaasim ta saan ka dumawa, ta saan ka nga ikan. Nagimot ka matan. Ando tila ako ni Manong Cardo ang magic banana. Inka gumatang no kayat mo. Nagrigatan biyag ko, tiyag may sa, kan ka na yun lang, asiliwakin ka, alang arudan biyag ko, ginagad bye-bye-an, tanal Pasko nga inkari at di kalipatan. Ay na, iswad na kayaw ngagmaybay sa dita, umay kayaw gumatang iti magic banana, mayat akad kadwa iti panagmaybay sa, umay kayaw. Mayat mati kakantam. Ay, si kamot gayam, napintas amadam kaw, gumatang kan madam, nusika ket agmaybay sa itibiyag. Nay, apay nga mo ngagmaybay sa Ay, napugpaklaan mo't madam. Ay, manu akilo ti katangam, madam. Mabalin ka di agpay deliver. Jak ngamin maawit no gumatang ak iti ado. Ay, katuwan madam. Adamot motor ko apag deliver kaw. Ibagam lang, no sa dino ti balay maw. Ay, awan matlangan ni Jenny. Day takot tirigat na. No naawat nan di sweldo na. Tasaan na ko na malagip nga awidan. Sapay awan kadwak dito'y balay. Nakaulimag. Ha? Ay, jay agi deliver iti saba. Nagsapamatan nga imay. Good afternoon, madam. Ay na, nagdakal mo tanda ito'y balay mo, madam. Manu kayo ka di nga gigyan di tayo.
Agmay saklang, apay? Ay, eksakto, di kinantak. Nagrigatan biyag ko, tiyag may siya. Kan kanayon lang, asiliwakin ka. Malalala, ibaba mo na ito sa banga in order ko. Ay, madam. Isirikaw di tamansun mo. Tapnusan kan amarigatan. Ay, madam. Adalang mandamagaking ka. Kat saan ka kumangagong ungita? Anya da ita? Hapeng agmay saka nga gigyan dito nagdakil abalay. Awan ka di asawa, wano anak mo, wano apukaw. No ada nakitam, o di sukumadaytan. Ha? Nay, nakaungit kan sa matin, madam. Ay, agdamdamaga laeng, madam. Bayad akong dagiti in order ko asaba, tagawid kan. Ay, madam, mauday asalodson. Single kayo pa'y kaday. Nagawan kat amuto mo, tagdamag-damang ka iti kasta. Ha? Jakla human gimbat-gatang iti sabakan ka, bastos ka. Ay, saan mo't akin nabastos ti agdamag, madam? Tasyak, napayagan abaluak. No, kayat mo di, duwatan, Ay, madam. bastos ka talaga, awan respetom. Ops! Saan ka nga gungad, madam? Mapinpinta sana king kakay. Maibagay unay day tarupam di takiday ma. Kursunadak unay, madam. Ramanam da ito'y magic banana alakaw, madam. Tapno may katistis mo. Naimas da ito'y, madam. Ay, wan, naraman akon kat talaga amayat. No kasta mayat kan nga may kapasyaran dito'y mansyon mo, into narabay. Agari making ka, aging gasong batanak, iti nakasamsam it away. Sige. Umay ka nga ruda. Orayan ka. Ay, no! Ay, lalaki din ni madam ko na ya. Ay, labyaw ko na balangan. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Uncle Bansyao, naragsak kayo ka no? Tanabalaw ni Nana Lorena. Na, tagkatawa kayo din, Uncle. Apay ko man nabalaw ni Nana Lorena. Sa anak ba't kide, naragsak. Gaputa na tayong di asawa na. Naragsak basit. Gaputa, maipalapal kaun ti panagayat ko kayong kuana. Ay na, Uncle. Kasla milagro laeng ang mapasamak na ita. Kanya, Wan, Uncle. Kasano nga da mga yatking ka? Kahit ilaklakay mo ti manok laeng ti apaprosa, Uncle. ay na. Day takit di ti pangkitaan da anapudnuak nga gayat. Kita man nagititarakin ko ang manok with tender love and care ko naman. Ay na. Ala, wala, Uncle. Auntie Lorena, umay nakakanupasyari ni Uncle Bansyong. Anya, Wen auntie, gaputa agayat kanukan ka. ay unay kan Eva. Awan pa'y ti makabulan anapalabas sipod pimusay ni uncle mo. Day takit din ti bagbagam. Ay na, pasensya kayo na auntie. Day tamat ngamin ti mangmangag ko at chismis. Ay na, di mon ikaskaso day ta nangag mo. Chismis laang day ta. Ang kasanunupod no nga agayat kan ka auntie. Kas itinako na, makabulan laang tinapalabas sipod pimusay ni ulitag mo. Kaya't nasawan, awan ti panawon ko para iti baro nga ayat. Gaputan nila ang uncle mo ti ay-ayat. Ikaw, tulungan nakman iti parikot ka. Apay, anya launa iti parikot mo, tataban siya. Agayatak nga rod kini Lorena. Ngamjak amaw no kasano nga arbag. Ay na, si Kamot, tataban siya.
Awan pa'y ti makatawan, sipod pimusay day di asawa na. Day takit din ti pagbagam. Kahit anya nga ron ti mabalin ka, no agayatak at talaga kinkwana. Tatapan siya. Ang mga no panunutan na gundawayam ti pan nakabalo na. Urayong pa yung aglabas ti mano atawan sakbay ng agaram. Agasim man na itatawin. Mabayag anay ta. Ang mga noon na andakon. San aya mabalin ti makadumingaw. Sa bagay, no talaga di mo mailamang ti panagayat mo kankwana. Sige, ipalapal mo nga rodan, tatapan siya. Bareng maisalat. Kalbansyaw, asidagtan, iya balay daan ti Lorena. Troy, kanakan. Nay, apaya kasta ti Jaryo, angkal. Troy, ag nervyosak matag. Kaslajak gaya maiturid asang Gwen Lorena. Angkal? Ag subli talangin ni Troy. Baliwan taman ang tumay. Anya? Uwan, Troy, ag nervyosa ka talaga. Kaslajak makasao, indun kasangok ni Lorena. Unay ka na, angkal. Sinangsang atta, ti mano abantay. Pinagbagka na kiti nakadagdag sen abagas kin kamutay. Ako nam nga isagot mo kanyan ti Lorena. Ngamita, agsubli talaga yam. Ano sa munak anakan, mabainak gayam kin ni Lorena. Ay, agtigir-gira ka nga po'y tinervyos ka. Ang mga no, maisbuak ka di ti brep kin pantalong ka. Ay, karo anak kababain kin kuana. Anya nang kalbansyaw. Di yo ibagang isubli tamanan da ito awit ka. Ay, kit ano sa munak anakan. Sana balay, tanapig sa pailang ni tatumang mo. Ka, no ibati ta dito, sayang lang. Anya? Iba ti talaang dito, angkal. Bareng nanti Lorena tumulaan ti makaala. Kasanaw no sa bali ka anakan. Sayang, ay alala. Ano sa mo na baggatan? Sana balay, aggatang akto iti may sa atubay tao. Isuntok titangdan mo. Anya? Ne, naangir siguro dahil talut-luto mapansit, Troy. Di mo matan ikiwar. Rikaw? Abay, kasla na nagbatan ti pampanunutom ngamin. Ay, pampanunutan nga ron ni Uncle Bansyaw. Pare rikaw. Ha? Abay ni Uncle Bansyong. Kaslamang loko nga ron. Kinadwak edi na minsan ngal daw. Tako na nga ipudnunan ti marikrik na kanyan ti Lorena. Ngamidadda kami ni di paraangan dan ti Lorena. Nagbabawi kini. Anya? Saan natin muloy? Saan nga raw, pare rikaw? No kaano pa yan nakasangpag kamay? Saan to nagbabawi? Binannog nakla nga nagbagbagkat iti pasarabo na kumakanyan ti Lorena. Anyan. Kunak mo't ngamin asaan nagdardarasudos ama panija. Anya nga tinapasamak. Nagbambanog ka lang asim mangsang at ija balay da Lorena. Yak mo man iti dayjay nga Uncle Bansyaw. Kasla ubing no kumaraw. Ay, kat, ano sa mo na Troy, tangkal mo, ngam, naya, di mo tultuladan. Ay na, awan ti plano ka mang idol king kuana, paray. Kat no palpalaran no daduma, makapasar. Anya laki day. Eva, manglukatak iti pakana. Kat si kanto ti katulunga. Talaga, auntie? Wen, isupay man apaka kumikumak tani. Masiksikuраnak nga agigyan lang dito'y balay. Ay, uwan, auntie. Ngam, amangan no mabangkrap. Amangan no dagiti kakaan na kamot lang ti mapanmangan kat puro utang. Ay unay kan Eva, saan pa'y anang rugrugi? Day tabangkrap kit din ti bagbagam. Ah? Pasensya kayo na, auntie. Ngam, amumatan ti ugali dagiti kakaan na kamadaduma. Ija balay mo ti pangananda. Ay, jakam mo kadagijay akakasinsin mo. Restaurant samot ti panagkitkita da iti balay ko. Ay na, naingimas mat nga minakanayon ti si daan yu ante. Iso kay kayat na. Ti kunam kit di, sadot dalaang dagijay nga agluto. Day talamangan ti amuda nga aramidan. Anya lakit din aya. Tatapan siya, di ka ngamin agbarbartek atap no magustuhan na ka ni Nana Lorena. Mapok
pukawan akmit tayo ni tinamnamari ko. Hamangan no di nakayat ni Lorena. Di mo pa inararam. Negatibo at dagos ti bang panunuto mo. Tataban siya. Mabainak ngamin nga agaram. Ay na. Tarakyam ngamin tataban siya. Awan, ano agpatay-patay ka? Adon, ti makaunakin ka. Nangruna itantadan negosyo na apakanan. Kastaya. Wain, kit saan na maliklikan nga adan to dagiti lalaki a customer na. Kit agaamudan to. Sapay napintas pa lang ni Lorena, tataban siyong. Ha? Ang mga nuwatan to makasirpat kinkuanay dyan. Ang mga nuwadan mang kuldik-kuldik, iti sikat na, tataban siyong. Ah, unay kan Rico. Masaksakitan na kingarod ka na kita ngay bagbagam. Ay na, aggunay kang aminin, tataban siyong. Saan lang apusaw? Inton maunanda ka manay, kundi sa noong kanto manay nakasla, nagpatinggan ti amin na banag iti biyag mo. Anyan laki din aya. Inturtured kon ti imay Lorena. Gaputa, jakon maiturad nga ilimad ti panagayat ko. Anya? Wen Lorena, patsyam dagiti ibagbagak. Ay nabansyong. Si aasawa, kan addaan akon iti anak. Agbiro kalatan iti balasang. Sana bali ata balo kamot Lorena. Nawaya ka nga agayat manan. Anya? Wen Lorena, agayata ka talaga kin ka. Ay napasensya kan bansyong. Ay ayatak de ti asawa. Katawanan ti planok nga agayat manan. Ngam natay matan day di asawam. Anya pa lang timang lapod kang kangay nga agayat. So asong batan nakit din, tapno agasawatan. Anya? Wen Lorena, sungbatan na kon. Saan ka ngagbabawi ti danak? Kun, nakasaganak amang ikasargan ka. Ado, dagiti tarakan ko ading wen. Di ore man, mamindwata nga agkasar. Ha? Ay nabansyong, uray tarakan mo amin adingwon, awan bibiyang ko. Kano agayatak man, saan na si ka? Agpiliak, itilimpyo ang lalaki. Limpyo ak mo't Lorena. Dua mo't dagiti matak. Dua ti abot dagiti agong ko. May sa tingiwat ko kan dua dagiti lapayag ko niya. Saan atin na impisikalan ti kayat ko asawan? Ah. Ti galad mo, ti dakdakamata. Saan akasken ka nga inuubing ti panunot na? Anya. Ngay, agmurmuryot kayo manay, Angkal Bansyang. Kunamlan no asino tayo siya Lorena. Angkal, Kunamlan no nakapimpintas. kunam idi, isaw, ti kapintasan na babae, para king ka. Ita, kasta manay, nagiti sa uyaw, Angkal. Ah, Ay na, Angkal, di ka mauawatan. Ay ayatem ka diya talaga ni Auntie Lorena, wano saan? ha? Ay, wan, tarang. Ay, ayatak ni Lorena. Masairak lang iti panagsasaw na kanya. Anya laki, di na yan, Angkal. Kasta talaga ti agaram. Ano sa nyo, Kun baliwam ti pamayam nga agaram. Ang mga no, di na magustuhan ti panagsasaw. Anya, kat numayat mo ti pamayak nga agaram, ti kunam kide, agpangpangina day ja Lorena. Oho, kunam lano asino. Ay nangkal, saan kayo amawatan? Ay ayatin nyo unayaw negatibo may tibagbagayaw, may papankin kwa na. Ay, yan niya laki day nangkal. Ne, apay nagsubli ka manan, bansyong. Anya pa'y ayat, ti kayat mo nga ibaga. Ay kasi ti sigod umay ka manan armain. Ay, talaga adi ka makauawat, bansyong. Imbagak lang arudan ken ka, saan ka nga ayatan. Aging gat di nakaklunan, di ka sardengan nga armain.
Oray agan ano ka, talaga asaan ka ngay ayatan bansyong. Ngamin, awan at talaga ti mariknak a panagayatkan ka, nga oray may sa porsyento. Anya? Wan, iso apang nga asim ha, di kan agsubsubli ditoy. Disturbo ka lang. Ay, agsubli ak, Lorena. Gabot ka kayat ko nga ipakita asa anak nga agsardang amang ipanagnak iti kinapudnukin ka. No retreat, no surrender ako nada. Ay nabansyong, pangaasim ka diya. Amangan no agbutang dagiti customer kan ka. Amangan no mabankrupt ti restaurant ko. Gaputa mabuteng da, di ta pa nagrup-rupan. Anya? Talaga aloyal kan ka ni Uncle Bansyong, Ante Lorena. Ay, Abay, diyo ka di kayat ni Uncle Bansyong? ay na, asino kumamot nga iti mangayat iti dayja a tao. Kano kas laarak ti pan nakadanumnan. Ah? Apay nga katawa ka, Eva. Grabe matday takas laarak ti pan nakadanom na, ante. Katuan mat, kita man. Tunggal umay dito restaurant. Kasla saan nga digdigos. Uray kumaan no saan nga atidog ti buok kan barbas na. Ante? Ay marurodak. Amangan kit dino agbuteng kan kwa na dagiti customer. Awanton ati mangan dito restaurant. Ay na, da kayo umat, ante. Saan ama pasamak dayta? Di kay madanagan. Mano adara say na nagsubli-subli ka diyan ni Lorena. Yung isulat tamad nga isaw. Wen nga raw Uncle Bansyong. Nung nga isardeng yon, ti agaram king ko na. Anya? Wen Uncle, tani. Imbaga na mutin ka na kayo, di na kayo kayat. Mangrik na kayo mutin na Uncle. Ha? Un nga ro tata. Kasla ka asi kayo lang nagsubli-subli diyan na. Ay, saan ka maupay? Agar maklata, aging nga awan makitak nga asawa na. Ngam siyak mo titaktakan nyo, Uncle. Siyak pa'y tinakakaasing agbagbagkat ka naging tinagado pasarabo yung kwa na. Kasano nun ni pare Rico gayam tayayatin na. Anya? Agpanunot kayo ng Uncle. Ay, sana mabalay. Sakla ang timang tagik ko iti panagayat ni Lorena. No kasapulan nga ala iti dinarasan, arabida koon. Anya? Ho! Anyan. Nagturid kayo mutin nga mangibagay ti dayta, Uncle. Kit ultimo karabasa nga isagot ko itar-arman nyo. Di yung mabagka. Anya laki din. Ay, bigbigat, ngam sikat ti kaunaan a makitak dito'y restaurant ko, Bansyong. Ay katuan a Lorena. Tapno siyak ti umuna ang makitam. Di ka mang singa, Bansyong. Bisi ak. Awan panawon ko a makisaritakan ka. Di ka din agungit, Lorena. Ismail. Hey! Makapabwisit ka! Talaga ka di nakmayat, Lorena. Saan nga rod? Narigat aya nga awatan dayta. Na, di ka kul kita! Di nakbastusan! Lorena. Anay ko. Anay, bimukol sa antin na tamaan. Hindi impakul mo kanya. Impang ormo matin dahil aklaw ti bulalo. Dayta ti maganab mo, Bansyong. Di kan tumangamin makaawat. No imbagak adi ka kayat, talaga adi ka kayat, iso adi nakbastusan! Ay, tawanan, Uncle. Di ka man kumanatawa, Troy. Ala, agawitan. Ha? Pinang-or na kamutin ng ti Lorena itaklaw, Uncle. Kat, apang aron akatawaan na. Ay na, Uncle, no dimngag kayo ko mga men, saan na napasamak dahi ta kada kayo? Kin apay ngamin amang kuldit kayo. Iti pa'y sikat na. Agin lang da niya, Lorena. Kayat nabot lang. Oh, Ay na, Uncle, saan ngamin amay parbang tinaramid yaw? No imbaga na adi na kayat, huston, di yun ipilit ti bagiyaw. Kita niya man, pinang-or na lang dahi ta muging yaw. malawanan. Huskon. Di na ko nakatawaan, Troy. Agawitan. Sakit ang timugin ka.
Agat bulalo pa yan ti manok. Ay, nyalaki, di nga minangkal. Unay mga minin day nga ayat-ayat aya. Makapasakit gaya, mitirik na. Ay, kaasi kayo pa, yangkal. Hustan ko nakmatray. May sakamay. May talamang sutil tamo. Alawa na rin, pasensya kayo ng kalbansyong. Kastagayam ti epekto ti mapaay. Naungay, kaskada agmumuryo. Agasam man, ante. Sure hit kayo, mat. Anya sure hit. Kano na minsan lang nga pinangoryo, natamaan adagos timuging ni Uncle Bansyong. Dagulit met ngamin. Imbagak lang nga ruden nga awan apulos ti mariknak apanagayat ken kuana. Ipapilit na pailang ti kayat na. Mayat gayam tikas jay ano at dadagulit, ante. Panguran iti aklaw. Kitaan nyo man, rimwar adagos ni Uncle Bansyong. Ay. Jak imbaga atuladam tinaramid ko, Eva, Ante, No adagarum ken ka, kat di mo kayat, kasaritam lat ti tinasayaan. Ipakitam lat ti respeto ken kuana. Tapno nasayaat kalat ken kuana, nga uray di mo awaten ti ayat nga idatdaton na ken ka. Mawatam. wen ante, kun kunak lang dayjay Ket agyaman iti pamagbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Agdigos ako man, ngam awan madgayam ti shampoo lakay. Ay katin kan agumatang i-gestor ni Nanapiling, barang nakalukat. Agdigos ak matlaang inton madamdama. Ay sapay nagbara ti panawon apo managna ti kalsada. Numasadot ka akat inton malam kanto na mapan gumatang. No tay awan ton ti init na. Si kakit demat, makadigdigos ako niya. Ala akat yanos mon ati mapan gumatang. Inka man nga rod alaan ti wallet ko di kwarto. Tay nakgumatang iti shampoo. Parikot ko nga ro dahito dandruff ko nana. Ha? Ado mo na shampoo, conditioner, kaskadaan niya dita nga inus-usar ko, ngam adalat ta. Inaldawak mo nga digos. Ay kastaak mo't iday, ngam kaasi na, naawan mo't itan, nadalusan ti ulaw. Isu na laang ata, inubanak mo't tan. Parikot ko talaga no, anya nga ti pangikat ko iti dandruff ko nana. Anya nga ro tigatangam asyampaw, balasang kao. Tayman pink a sunsilk nana, kan keratin a gold with argan oil. Innam asa siya a sunsilk, kan innam lang asa siya a keratin. Ala, mabiit laang balasang kao. Ay wan gayam nana, innam man pa asa siya a clear. Shampoo nilakay ko. Adto'y ti shampoo kan keratin mau. Adto'y matikler a shampoo nila kay mau. Balay 192 amen, tibayad na. Nagbara ti panawan ngam pumanagnakam at mare. Anya ngay day tayo matmaw. Ha? Eko shampoo day ti mare. Napan ko ginatang ija store ni Nana Piling. Ay, kasta ka day. Wala, tapno makadigos ka matan. Kanay, makitkitak day ta dandruff mo. Ha? Ay, kwa, wan nga rod mare. Parikot ko launay no kasano ang maikat. Amangan kit dimot no saan ka ngamin nga agdigdigaw, si Suakasta. Si kakit demot mare, saan mat akasta? Inaldawak mo nga agdigos ngam talagang adalat ta. Oho, no inaldaw ka nga agdigos, saan ka kumaamaadaan iti dandruff akasta. Ti kunam kit day, ingga nakalaang bugbugaw. Anya? Nagbara lang arudan ti panawan, ngam saan ka pa nga agdigos ma iti tinaldaw.
Anya lakit din. Ay. Nagturin mo na dyan nga Aida. Anang ibagakan kay tikas tamare. Ay, huwag nga rod, Mari. Dilawon na mo ti dandraf ko. Inaldawak mo ta talagang agdigos. Ngam adalat ta. Ti siyampo nga susaram day tamare. Ang mga nusano mo nakaalaan. Iso ang kasta. Ay, impadas ko mat aminan, Mari. Ngam awan latta. Ipadas mo nga tadi fresh nga aloe vera mare. Mayat ka no ray jacket. Sigun ka rin nakapadas eh. Uwan man, Mari. Ipadas kong tuman wada pangalak iti aloe vera. Tapno saan man adilaw-dilawan ni Aida ti dandraf ko. Uy, nakababain mat kun kwa na. Ay, salbagkit nila yung babae, ah. Kung didilaw iti dandraf mo, ngam saan naman na masolusyonan, tinagbangsit nga ang lit na. Anya? Katuan man, nagbangsit ti kilikili na da yung babae. Ore kalkalpas na anagdigos, kat maangangot lata. Ore adayo pa lang, kat maangangot tayo. Sabagay. Saan lang as ka tinang kaibaga kanyak iti day tamari. Adaw tinang ibagbaga kanyak. Ngam nagululi yung makaklaang. Nyalakit din. Iso asan man akong didilaw na dyan. Na magkapayata, agif effort ka. Tapno may kat mo reta dandraf mo. Ang ni ay dangay kuma, ha? Anyalakit din, kunakmanen. Amo, saan nga digdigos day dyan nga ami? Iso akas dyan, sana may ikat ti dandraf na. Ah, anya ka din day ta nga ibagbagam si ka Aida. Pudnumat na na. Ay, si kakit di mat. Saan nala siguro akaalaan dagiti shampoo nga us-usarin na. Iso akas jay. Oho, pabasulin nyo man ti shampoo. Tilaang saan na pa nagdigdigos ti makagapuna na. Anya lakit din. Anya. Di naklatultuladan nga inaldawak nga agdigos. Nang runa itaan na pudot ti panawan. Kurang na langin mamindwak nga agdigos. Bigat kan malam. Nagado mga imbagamaw. Anya lakit din. Di lagbain day dyan nga ami. Kundi papintas na rumwar. Nga madamat dandraf na. Ne, anya ka di man hindi tang ibagbaga Aida. Nalawag mat siguro tinangag mo, anya. Anya kalakit din, Borsyo. Ti kunak, ni Ami, kundi papintas ngam adamat dandraf na. Oho! Ken, anya kumati parikot mo iti dayta. Awan mat kit de. Isu na lang, ta kundi papintas nga rod. Anya. Saan nga digdigos day jay? Isu akas jay asan ama ikat ti dandraf na. Ti awanan bain? Saan naklatultuladan nga inaldawak nga digos? Dayta ti bagbakin ka Aida. Naglaing ka agdilaw iti padamatao. Ngam dayta bukod mo abagi. Di mo mat ammo nga ro da masolusyonan. Anya kumamat ti solusyonak iti bagik, Borsyo? Ay napaw, pakawanam. Anya pa lang ngay nusan anday talagbangsi nga anglit mo. Anya? Ni Ami. Araramidin na ti amin. Tapno maigka ti dandrap na. Ngam si kamay, ngaw-ngaw ka lang nga ngaw-ngaw. Kasala kalapusa. Ngam day tabukod mo anglit. Nagbangsik. Salbagi day. Kasla, at nakita ka mula ni Eloisa nga aloe vera iti arubayan da. Ada nga tangag paiso lakay. Padasa man ti mapanidya inton malam, bakit? Uwan man. Mapanak langan barang adda. Dumawatak iti uray manula ang abulong. Dumawat ka mo tin ay ti mabali na maimula, tapno adamot imulam. Ay wala. Tapno sana ka naon adawat. Agmulamot. Ala, inka dumawat barang iso ti solusyon na reta dandraf aparikot mo. Ay, sapay la ko mga rod lakay. Sapay la ko mataison ti solusyon na. Ho, nagpipintas mo tan tibuay na taimot mong aloe vera, mare. Aywan mare, nagpipintas na ron. Napan ko dinawat ijay ni ipag ko nga Eloisa. Ay, naimbag man ta aloe vera amulan na. Uwan mare,
Nagdawat akmot tin ay iti mulak. Tapno sa anak akanayon at dumawdawat. Ay, wala amare. Ay, barang isumutan ti solusyon tinabayag aparikot ko. Effective day tamare. Ado, tinakapata sa amang ibagbaga. Iso at yung saram na shampoo. Wan mare, kat pagyamanak una iti panangirekomendang. Ay na, Mare. Awan matlat sirbi na dagita ado nga alubera nga imot mo no sagpaminsan kamot nga digos. Anya? Kurang ka lang iti digos. Iso nga dadandraf mo. Anya lakit din. Amom si Kaida, aglablabas ka mata na. Ar-aramidak ti amin tapno maikat ko mati dandraf ko. Ngamsi ka, dahi ka anglit mo, di ka mayaramidan iti solusyon tapno maikat ko ma. Anya? Nagoyaw ka agsasaw? Naimbag kumamot na nadalos ka unay. Tapno mo man niya. Uray ito'y adayuak pa lang. Maang angot kon ti bangsit ti anglit mo. Nagbangsit? Ay, jak may spelling ti bangsit na kunak tumat. No, dahil ta kumamot pa nagdildilaw mo iti pada matao. Kat iso kuman ti oras mo nga garamid iti wagas tapno maikat mo dahi ta. Anya lakit din. Nay, kasla sa bali matan ti turong ti sarita namin. Ay, sumardan ka man si Kaida. Ang mga numatibab ka, kaya di ka pwede pa nagsasao. Ha, salbag ka pa lang. Oh, apay makaungot kay timbaga ni Amigan ka. Kadpud may. Ne, siyak ti asawam. Ngam day jay pailang a babae ti kanunungam. Ibagam laang, bursyo. Anya. Sana siyak ti kasta-kastam Pudno mo timbaga na kin kasan aya. Ha? No day ta pa nagdildil mo kin ko ana. Kat iso kumamatin ti oras mo pa nagbirok, iti pangikat mo itang lit mo. Nasayat ko ma. Kauray siya nga asawam, jak magustuhan ti payod mo. Bursyo. Nagpangsit ka na. Siya ako ng asawam ti mangibagbaga. Di ka pa'y makagatang iti tawas no. Anya dita. Salbag din. Anya? Tawanan Sigurado akas taunay naguranakan ka na di nga ay daga piti imbagam bakit. Ay, awan bibiyang ko lakay. Uray guraan nak ititong palbiag. Lakit di na ibagak ti kahit ko nga ibaga. Ha? Dilawan nan tumat nga may di dandraf ko. Ngam ti anglit na, saan namot ang masolusyonan ako na. Ay, Anya lakit di nga minan na di apapay. Dilat agulimat na makita na. Masapala dilawan na pailang. Ay, maminsan pa'y masabat ko sumana o takitaan na. Malaksid iti anglit na, ibagak paikit din asaan na ang masolusyonan ti paklab na agong na. Anya? Anya lakit din. Nauli magkakmat. Ngamnukaskan ko na adilaw. Ay, tutupak Apay tulok ko ayamot asyaklatan ti dildilawan na. Oho! Oy, gusto lang natin nga imbagam kinkwa na mare. Aywan amare. Di mo pala inayon, ang malaksin iti ang lit na. Solusyonan naman kuma ati paklab nga agong na. Ibagak ka talaga dayta. Maminsan pa'y amasabat ko asumana umare. Ay, una yan niya ay daya. Makapangariyat ang mabae. Ay pudno dayta. Ididamo asumana o. Binaybayak, takunak no agtal na. Ngam intultuloy namat ngamin. Ay pinagsasawa ko na. Gusto lang mare, maring agnakam ti awanan bain. No agnakam pa'y ngam panagkunak saan Into lang nantikas di nga aramid na. Aguyaw itipada na atao, ngam saan namot ang makita ti bagina. Saan na lang ento lang. Isupay ka din ti dara, ngagliklikaw iti bagina. Ti kinamanugayaw na, ngam nagpigsamot ti ang lit na. Paklab pa iti agong na. Che. Anya? Gumatangak man iti tawas, nana. Nay, itaman pa, yan nalagip mo ti gumatang iti tawas, sika, ayda. Huwan, nana. Nalagip na tapi nagaan ngamin ni Ami. Ha? Puno mo timbagak, saan ka di Aida?
Anya? Ang husto lang dayta. Napanunot mo lang ti gumarang iti tawas. Tapno masolusyonan dayta kasla kanal, wano na bang pangsit pa ngam kanal ng anglit mo. Anya? No, dapat kumati mag-atang nga pang-repair ti agong, gumatang ka kumamutin tapno may simpam dayta paklab nga agong mo sa labag ka. Unay ka matan nga agsasao si kabakla. Purno ti pagbagak sana ya, anya lakit din. Aday ta, no saan kumangamin aga po iti kinauyaw mau, saan ka kumamat amakangag iti kakastasaw. Nana, manyagay ita, naglakadala nga ibaga keng ka ti kinabangsit ti anglit mau, saan da na may baga iti nasaya at awagas, ta si kaamis mau naglaing kamat nga guyaw. Ay, ala, anusam ti sao ti tao ken ka, gaputa basol mo matlaang. Wan nana, aklunak dayta. Aklunak ka nagbidduta. Nasayaat no kasta ay da. Ala, mabiit laang taykan ka iti tawas. Uray saan mo nabayadan? Ilibre kaun para ken ka. Anya lakit dain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.